Human miluwat og executive order si Mayor Junard Ahong Chan nga naghimo ng rekisito sa vaccination card sa pagsulod sa mga malls o guban pang mga establishmento. Mo average na og kapin 5,000 ka Oponganon ang mabakunahan matag adlaw. Siluan Merondina sa report. Bisan sa kainit sa adlaw, ubay-ubay ang miantos ug linya aron lang makasulod sa City Auditorium. Gani sa kadaghan sa mga tawo ang linya miabot na sa may DMD Mataga Street, habig na sa may Spillway. Ang naabta namong anaa sa pinakatumoy sa linya si Genesis Mencias, kinsa nadasig magpabakuna human masayri nga sugod Agosto 25. Himuon ng rekisito ang mga vaccination card sa pagsulod sa mga malls, supermarkets o gubang mga establishmento base sa executive order sa mayor. Amod kung kuhaan gamay, basin. Kung dili mo, hantod diri hantod gabi ngani, wag yapon. Di ko kalahot. Ugma na sad. Miantos usab og linya ang 58 anyos nga si Danilo Tihana, usa ka company driver human makadawat og text message nga karong adlaw ang schedule sa iyang bakuna. Agwantahon lang ni ma'am kay mahuman kay mabalda mas trabaho. Ang pagdagsa sa daghang mga tawo mipalagsik usab sa mga manindahay og tubig, paypay ug pagkaon. Apan lagi, wa na usab mapatuman ang physical distancing. Butang nga angayang bantayan, ilabi na kay gahapong adlaw natala ang 106 ka mga bag-ong kaso. Sa entrance sa City Auditorium, nakapaskin ang pahibaw nga dili tugutang makasulod ang Y-schedule ug walay QR code. Gibutyag ni Attorney James Saison, Deputy Head sa Local Vaccination Operations Center, nga bisan pa man sa pagdagsa sa mga tawo, aduna pay igong supply sa bakuna ang dakbayan. Sa pagkakaron, may 14,000 doses pa sa COVID-19 vaccine ang syudad. Doon namin siguro mga more or less 23,000 but kanang kuhaan pa man to kay medyo ni advance man mi this week plan man mi og bakuna unya nang ulos man ta og bakuna sa laing syudad no. So natay mga more or less mabilin mga 14 pero sa usa na sa kuala na siya no sa one brand ang ubang brands na abot na pero wala pa go signal sa DOH nga i-release. Sukad niya tung Lunes, mo average na og tagapin 5,000 ka mga Oponganon ang mabakunahan matag adlaw. Apan kun ugaling ipaubos gayud sa MECQ ang dakbayan, sugod Agosto 1, makapadayon pa bakaha ang ingon niini kaagresibong kampanya sa pagpamakuna sa dakbayan. Dito katugot nga ihunong na to ang vaccination, no. Way laing solusyon nga ato nakita nining atong problema kundi ang vaccine. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.